Maayong adlaw makauban. Ani ang labing dagko nga mga balita nga angin yung masayran dinhi sa Sugbo, sa bangbahin sa nasod ug tibuok kalibutan. Ako si Angelica Faisaniel ug kini ang My TV Cebu, The Week That Was. A recap of the stories that matter. Literal nga nitayog sa adlong Lunes sa amihanang Sugbo ang magnitude 5.1 nga linog nga adunay sentro duol sa dakbayan sa Bugo. Ang maong dapit una nang naigo sa makalilisa nga linog niadtong Setyembre sa miaging tuig. Unom ka individual ang naangol samtang minor damages lamang ang natala sa tibuok probinsya sa Sugbo, lakip na ang mga naguba nga mga bildo ug kisame sa pipila ka establishmento. Gipadayag sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office nga dunay mga aftershocks nga natala samtang padayon ang assessment sa mga apektadong lugar. Samtang niining adlaw, gisugda na sab sa dakbayan sa Sugbo ang pilot implementation sa 4-day workweek ubos sa mando ni Mayor Nestor Archival. Gilauman nga makatabang kini sa efficiency sa opisina ug pagmenos sa konsumo sa kuryente. Apan, kabalaka ang padayong mipatigbabaw sa sektor sa transportasyon. Tungod sa padayon nga pagsaka sa presyo sa lana, din miabot na sa 140 pesos kapin kada litro ang diesel nga nagdugang sa kabugat sa mga driver ug negosyo. Sagad sa mga driver mipadayag nga usahay, wa nay mahabilin sa ilang kita alang sa ilang pamilya sama sa mga driver sa bus, modern jeepney ug traditional jeepney, taxi ug motorsiklo. Pipila sab ka modern jeepney drivers ang mihunong sa ilang biyahe ug nibalik sa probinsya. Samtang, dayong adlang Martes, gihingusgan sa kapulisan sa Sugbo ang implementasyon sa Safe Cities Initiative subay sa mando sa Department of Interior and Local Government aron masumpo ang krimen sa komunidad. Lakip sa gipahugtan ang pagpatuman batok sa public drinking, curfew violations ug ubang ordinansa ilabi na sa kagabhion. Sa laing bahin, nagpasidaan ang pag-asa nga posibleng moabot sa danger level ang heat index sa Sugbo sa mosunod nga mga buwan. Giawhag sab sa buhatan ang publiko sa pag-amping batok sa heat-related illnesses. Number one, drink plenty of water. So stay hydrated ta. So makatabang na siya sa kainiton sa panahon, and as long as possible, if wala tayong importanteng lakaw, so pundo lang ta sa balay, sa comfortable and malamig na area. And if mugawas ta, magdala og pananggalang sa init like umbrella or mga kalo. And avoid kining drinking of tea or soft drinks, especially in the noon o udto. As long as possible, magsuot tang mga kining hayag o mga sanag na sinina, kanong mga light colors and comfortable. Sa laing kalihukan, giordinahan sa Archdiocese of Cebu ang upat ka bag-ong deacons nga gipanguluhan ni Archbishop Alberto Uy. Gihagit sa arsobispo ang bag-ong mga naordinahan sa pag-alagad uban sa pagkamapaubsanon. Samtang maayong balita og dakong dungog sa Sugbo, ngang usa ka graduado sa Cebu Technological University ang nangu sa March 2026 Civil Engineers Licensure Examination. Si Rico Quinones Ilaw sa CTU Main nakakuha og 94.10% nga rating og mitabla sa laing examinee gikan sa kauluhan. Sa gawas sa nasod, usa ka Filipina ang namatay sa missile attack sa Israel. Suma sa Department of Foreign Affairs ug nasayran nga ang biktima nakapuyo di ay sa dakbayan sa Lapu-Lapu sulod sa 16 ka tuig. Ang kagamhanan mipadangat og hinabang sa pamilya sa biktima alang sa repatriation. Pag-abot sa Miyerkules, gisugda na ang distribusyon sa cash assistance nga nagkatidad og 5,000 pesos alang sa mga drivers sa Central Visayas. Unang nakadawat mao ang mga tricycle drivers sa siyam ka dakbayan sa Sugbo ug Bohol. Sayo pa lang sa buntag, naglinya na ang mga driver sa tinguha nga sayong makadawat sa ayuda. Thank you sa ayuda. 1. Naratol. 1, 2, 3, 4, 5. Thank you sa 1. Gihatagan usab og paglaom ang sektor sa enerhiya human naaprobahan ang bagong exploration sa Alegria Oil Field sa habagatang Sugbo. Giaprobahan ni Presidente Ferdinand Marcos ang Petroleum Service Contracts kung PSCS alang sa Alegria Oil and Gas Field ubos sa Texcal Energy Bahato Incorporated, usa ka Indonesian-based company. Samtang nanawagan si Pope Leo XIV sa kalinaw ug dialogo taliwa sa nagagrabing tensyon sa Middle East nga nakaapekto di lamang sa mong rehiyon apan sa tibuok kalibutan.
Pag-abot sa Webes, gihingusgan sa kapulisan ang citywide operations sa Safer Cities Initiative sa Cebu City. Gatusan ka mga individual ang nadakpan tungod sa nagkalain-laing paglapas sa ordinansa. Miabot sa 855 ka mga individual ang nadakpan pinaagi sa Oplan Bulabog ug Oplan Pakigsandurot, ni resulta kini sa pag-generate og 256,000 pesos nga multa nga i-turnover sa kagamhanan. Nianang adlaw, gihatagan usab og tag na po ka kilo sa bugas ubos sa rice assistance sa Kapitolyo ang mga PUJ drivers aron makatabang silang adlaw-adlaw nga panginabuhi. Sa pagtak-op ning simanaha, mipadayag si Cebu City Vice Mayor Tomas Osmeña og panghangyo sa pagpatuman sa Cease and Desist Order o CDO sa operasyon sa The Rice at the Monterazas Project sa Guadalupe, kinihuman sa paglibkas niini sa konseho sa syudad. Asoy ni Osmeña nga kini naghatag og risgo sa mga residente nga nanimuyo ubos sa maong proyekto. Sa laing bahin, gipahibaw sa Malacañang ang pagtudlo kang Dita Angara Mathay isip bag-ong kalihim sa Department of Tourism. Kahinumduman nga kini nga pwesto, iya kaniadto sa Sugbuanon nga si Cristina Garcia Frasco. Samtang gilangaw og mga nadunot na nga mga utanon nga di na ikabaligya sa carbon market tungod sa menos nga kita ang suliran nga giatubang karon sa mga manindahay. Gibutyag sa mga vendors nga kini tungod sa mas menos na sab ang mga konsumidor nga motuyo og adto sa merkado sa pagpalit sa ilang panginahanglanon tungod sa padayong pagsaka sa presyo sa lana. Mao kadto ang labing dagko nga mga istorya nga angay ninyong masayran karong simanaha. Kini ang My TV Cebu, The Week That Was.